Ay, Rami, asa ba ka? Di na suman. Budbud man, di man tamis, parat. Kana, kanjun na. Balik 20 na. Sa, pagsag suman. Ikaw na pili. Di mahal naman kay ikaw man. Upat, aw 5.20 dahil ba sa ako? Igsuon, di unin tak bayaran kaling kay Negosyo. pagkamay. Paban, krap, imbit igsuon may mo palit. Manonoy mo. Cek grabe. Asa ka pa dong? Natulakbon. Nakon sila ka sa isang magsilisang baon na arang ka. Di sa kapraniza. Lamin sina. Banas gift shop ni. Sa himuslan. Pero ako na. Bye-bye, Amping. Sige. Ingat din kayo dito sa bahay niyo. Sa si tatay. Di ko man kita tatay. Ato na ko tayo. Na kayo mag-export ni Tidoro ba? Mag-export ko sila Cebu. Rabe. Rabe. Pahit kaping maayos pa rami. Kapimayas ko na ba tatay? Unsa ko na kuli day? Ano man ka day? Masaya mong yun ta para me? Mo amin? Dugay magaling gawas, so yung kakamin. Abang niya to karo man tabag ito sa batong. Para me gang suman. Budbud. Pasag 20, bawa ni sa kuno, pamahaw. Boy naman no. Gamay raman ni, para man yung giluto, sarap ni ka kilo. A few moments later. Oh, love you day. Karon day damis nangka, nasa Iliana. 21 naman Kain sat mas isa nga uli ko sa isa nagdagbat, nalang ko sa Bindulman, wala nakatang midari. Pabahurot bunga ni. Ina na day, hadi day. Biasa niya na dia nakatang. Dating ko na Eileen. Mo siguro. Tapos nung zone to ah. Tapos nung rescue ka sa zanan. Nay, abang nga nay. Malay Eileen. Oh, kamu siguro jang daw kita naging taas. Si Eileen. At ring tanawur rog dawas diksi. At tangan. Mung tanganon nawa. Na? Aw, makatang sa dali rog daaba. Makatang mi nga isa. Kay gapon nang tulingon nga na kuno idang mga bata, aw na tag nabati-bati ng ud. Ana. Wala ron? Awa mo ba? Aligi. Og malangan to, mahapit to ila mayo, rog na to, rog na ni diretso. Karon. Nana, naday. Okay. Nagkuhat nga tiyan siya giday. Katay. Balagway bat basta mo abot siya sa magatangka na. Gimingaw kay sa wa. Agyan ako nung gimingaw ni Aisa og niliksian. Tawagan sila ito. Butubag ba? Watubag ah. Tawgi nay. Hala, siliksian gibangin ang tatay di. Kay. Kay, hunang. Di mo amin sa tatay. Di mo amin. Una kay mausik mo ring bat. Ang bata ginakangin. Wa pa bat. Agay day, way liksian day. Be, kano bat? Butang. Tang hiro gyud balik to. Kaya nagbianas ay sa. Tawag sa suroy. Tawagan ron. Silpon lang sa. Hari nay. Ganyan sa maglingkod-lingkod ani. Kinagat minimo. Gahapon nagat bigat ay. Cigarette smoking is good to your health. Kortahan din kagwang. Sumangi naman. Pre. Pre. Pala na, dyan na ko. Pre. Kung anong kay Gracia na. Pre. Kuha manigasang nga isa. Kamu kunoy. Kanay. Di ka poy. Nali ko na kanigasang nanay. Nali. Okay rin pa no? Hanim na ay. Inasino. Nasin nga. Ako dari na Eileen. Kukuha. Kagara di maro to si kanimo putla. Uy. Dake uskan na pa na rin ah. Isimot-simutol man. Limuha na po ng mayon. Manggod. Ha. Tawag si Roy, ilong balik to. Kay mo to suito na na. Kotong cellphone na sa. Katong cellphone na to, Roy. Inom nga, hindi kwarta na. Dito na sir, kay maglanay-lanay. Ang sada na sakit ko sa vlog. Kaya sumpay sa nagkatulat Sa kami. mga ko dito. Abe cellphone. Dito stay, dito stay.
Danas ay sa diag, isang dahan man nay daghan lang presko pa na ay. Masasag na no, nga no. Bangsi. Katong punog ba ni jug hapon ay? Mao ni bangsi. Dagka mo lang ito. Dagkeun, matlang og mayroong mga dagkeun. Kasi may nang na ay. Nagatos. Ini 100 ni. Pagkadatos ilang ibilin. 100 kilo. Di 100 babayad ya. 60 ang kilo dito. Sa Tulad ka dagat mismo. Mga sin. Iba ka ng anak sa mga bata, 50. ay mga bata. Manghilas mo pa ng mga Grabe brato di isa dadto. So, dani mabot ng tag 100 kapi naman ng kilo dani. Sa may bata ay. Oo. Sa mga bata mo na. Kanang ito mo nagkatong tago. Masa may butang dia. Bakit dia po na to? Masa may butang. Ikaw ang nalinig din ay. Hamas manong nang. Bora to tara. Kumunta na Ngi mo naman mo nay. Mama na baho. Man. Ikaw sab na ko ah. Kapon. Mama na baho sa mga dagat. Basta nga magbahas o tubig sa dagat. Sabi nang dapas kinasan, dapas dagat. Dia kan ni mau di kang punya ni kang pwede ngay ngene. Di. Siroy na kaila dana. Di man sino le puan ngene. Ani. Di betul dapuan, banutan naman siguro na. Manutra ni abu awan ni. Ada yang bidadari sa una. Ada tuan tu. Ay, ilahi na na. Kaya compound na ito mo. Yan eh. Ano sa lain ito mo lay po ng itom, lay po ng kuan. Ano mo ko na kalau kamauhan. Asa nang tawagan ng siroy? Kana makaan na. Awan ni na. Compound ka na na. Oh, makaan ko kana. Kaya kan ko sa una sa kaya ubang ko tayo managat sa una. Kaya dum ko nga na. Sana may bakot mo na. Sibsik ka na na eh. Tapili ah. Kulay ko aman eh, mga delay mo nang ni. Mga dili to ko sa isa sa aron kay boss sa isa. Mga Ay! delay tagukan. Tagukan. Pokok tinggal pol. Lami ba ani? Pol. Ha? Tinggal. May tungog. Oh, may to. Pangadong imo. Mga sapay kamuti ta to. Kay kamuti. Kamuti. Pati tungog Di yay. kamuti ni mo linara mo to. Pasos baboy. Daghan na ba ni? Kenapa naik kamuti dia? Ba? Wa nagipasaw ang buti. Yoy, alam mo. Sa bata bat mga dlay. Mga delay ni tagukan na ha. Kan? Nasama na. Mga jo ni. Kilawon. Kalau tagid na. Nasama na pagkuan. Ay labog. Mga delay man dahil hinuon. Patog tungog di sindahan. Manggit tinggal. Daghan naman dahil ni. May tungog sulan kanina. Madla arang lami. Kani may tagukan ni. Napuli bathanginan ko dito. Mga tutakay na ko dang bathanginan. Kuliris. Ug mas palis kay matuglos kiya. Lami na oi. Mga delay. Dagan. Favorito ni. Daghan tay. Matay. Lami alin to lapik kamuti sa amin. Kamuti rin. Tano ba kamu tinay tinaguan lang kaw? Budangol. Kamuting nanay. Ingna sa naba, inag na ba? Punta na. Pidang. Abot pa sa simanan yung kaon. Lami arabada ini. Pinilaw na oi. Bukasan walang to din. Dasay sa dia naghatag isda ako kasi ha. Jawab niya na Helen. Oh, Gawi ba ka to mas mayor? Nanay Helen. oh. Ako ray preto? Kaya salamat ha. Kay maghiwa ko na rin batuwak. Ag gani ha sa kapalisan namang hinuwat niya isa kay agbat karon niabot ka dun. Kaon! Ang kaon! Dati si Dada. Kapihan pa kumang kang gwapo. Si Don Steve. Hello guys. Pila ka buwan ring ma Sigal po. sa laag. Nahapit pala na. Ano ba? Dilaw din ba? Timingan si Dada mang kinilaw nga bat o Petehon ko guys. saging. Niraga. Ay sa, dapat dang ay sa ni. Pwede mo tilaw dari. Nabugbat siya ng bana. Awiyaw. Kulibre sa isa. At tinuon pag makadlawon. Dapat si Dra. Di ba ron? Say mo to na. Ay mo ko. Ay jud sa. Gabi na. Kay musla na ang kwan. Uy, ulitawar ba ni Hadyo pag sensing-sensing niya? Ulitaw na kandi as. Kaniya pa kumang ulitaw pun na. Tukag. Di apa? Naligwa ka na sayod. Haman. Wano pre agi ni mo. Huwag mo na po sudlanan. Sudlanan na naman yun yun. Dapat ng sudlanan. Mupalit ka ginamos magdag salmunan. Ha? Ito ah. Halos aliana ni mo tawag. Ang gawin na. Daling hubag itong simod ko nung kinikal. Ano dali? Ingkas bat day. Ate Rosalyn, hubag na ba ang simod? Yung ano man? Kung si Rosalie haraman to. Sabihin to. Galing na. Pagsasagwag ginamos. Pati sa imong uyab nung ating panis man na.
Tak kaya kay Taksa kong bugas. sugod. Inanong, patagsa kong sidral ba? Mao. Bubita na.